Gusto mo mahog sa kanal? Ha? Nakasuway na mo nahog mo sa kanal? Ako nakasuway na ko. Kanang baha-baha dito sa Manila, niya usahay puno-puno naman ang karsada, nalimot kung naa dito'y kanal. Niya abi na ko maorang level ba sa tubig. Pag-abot na ko ito sa pinakadaplin, kanal na dito na humol yung kukutob dool sa kong hawak. Niya naanod akong chinilas, akong sandal. Nakaikyas man tuod ko pero galakaw na ko sa sidewalk na sa mga tao nga gapalak-palak, gatiniil na lang ko. Pero disguise sa noon kay uwan man. Pero di sayon og mahog tas kanal. Mao na nga samad pang akong tuhod, garos pa akong tiil. Nagiuban, mga bali yung tiil kay nahog sa kanal. Pasabot, ayaw yung tugatugag lakaw kun buta ka. Wa ka masayod unsay naa diha sa imong gipadulngan. Unya labaw sa tanan matud pang Kristo, ayaw tugatugag agak ug buta basta ikaw buta sad. Ilingay mo to pading na di ka buta. Di ka buta. Kani siya sa practical nga sitwasyon, kanang physically blind, makita gid nato nga tinuod gyud ang physically blind nga tao di gyud pwedeng moagak sa lain na physically blind or buta nga tao. Wa gyud na sila padulngan. Dinhi bitay na malit nato og kuan, slots, upat man ting ito kabukbuta, naginunitay sila sa ilang abaga, gasunod. Unya ang gada nila kuan kanana ang dili buta. Dito sila ang unahan dito ni kupot sa atong guide niya ang upat tulo ba to sila gasunod kinuptanay sunod sila namalit og slot. Buta to sila o dili? Dili sila buta kay kadumdum sila asa sila mo palit og slot. Ni ay mga tinaw kay mata sige lag agi-agi wa gyoy palit-palit og slot. Pasabot buta sila sa palitan nag slot. Mao na kung doon na may physically blind nga tao naa say gitawag og spiritually or morally blind nga tao. O kining spiritually or morally blind nga tao mas peligro ni siya kay dili lang kanal ang mahagbaan sa ilang agakon, mahog yun sa kadautan ang ilang kinabuhi. Dili lang physically madaot sila, kinabuhi yun ang madaot. Mao na kining gubat karon sa Russia o sa Ukraine, Hamas o Israel o lain pang mga gubat ginagmay sa lain-laing mga nasod, ang mga leaders ani nihatag og higayon nga ang ilang kabuta spiritually and morally maoy mugiya nila og karon daghan na kay nangamatay, daghan na kay nangaguba, dako na kaayo ang kadaot nga nahatag sa tibuok kalibutan. Og kanus aman ta mabuta og unsay makabuta nato kinig yung pagsupak-supak nato sa ebanghelyo ni Kristo. Muna si San Pablo sa unang pagbasa ningon siya, ako sulugoon ko sa ebanghelyo, wa ko mangayog suhol, pero ako ning isangyaw, kay ang akong suhol mao ang pribilehiyo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Giun sa pagsangyaw ni San Pablo, iyang gipuy-an ang ebanghelyo. Akong papa sa una, magsigig kasaba namo kay nasakpan ming nagsigarilyo. Na nabako ba? High school pa. Sugod-sugod nagsigarilyo. Kasaba sa papa, akong gitubag. Gamay, high school pa ko. Pag ingong papa, sige mong sigarilyo, wa ra ba mo'y income? Nako niya, ikaw, sige lagi kag tabako. Badlong ka na mo, sige tabako. Nahilom si papa o naghapyod-hapyod siyang naong
Nga ni tinarong ni sa istorya nako. Ako dong naadik nako aning sigarilyo. Nahadlok lang ko ba nga ikaw wa pa man ka maadik basig maliwat sa kanako. Mura kog natandog. Ni sa dili nako kabiyaan ni basta-basta kay naadik nako. Ikaw kay mao pa may pagsugod nimo, pagpili lang mosunod ba kanako o muundang ka ng imong pagsigarilyo. Automatically ni undang dayon ko. I was first year high school. O gikan ato hangtod karon wan adyo ko kasuway og tabako og sigarilyo. Nga naman, nadutlan ko sa gisulti ni Papa. Wa siya mohonong apan miangkon siyang naadik na siya. Giangkon niya nga siya di nakapugong. So kani ding usahay ng taong bisyoso basta magpaubos, makatudlo baya nga mohonong sa bisyo ang iyang isig katao, himuon niyang example ang iyang kaugalingon. Apan si Papa nakahunong gyud sigarilyo. Kanus aman na stroke man siya. Half body paralyzed. Ingnan mo siya sa doktor, wa nay sigarilyo ha. Sigarilyo gani ka tiwas gyud ka. Papa wa na gyud ako. Pag humanag mga 4 ka tuig ba, di kasi ang pagka-paralyzed nako pa. Wa na lagi ka mo tabako. Siya wa naman sa lami tabako. Na-paralyze gid usa siya. Una siya na nakahunong. Mao na di na to huwaton nga mga daot ta. Nganong karon ang ato mga political leaders, apil na sa ato mga church leaders o mga workers, nagsige mag-away. Nganong sige mag-away? Pulo sila mga buta. Kani mga palaaway, mga buta ni morally, dili physically. Nya unsa may timailhan nga ikaw buta morally. Dali kay ka makakita og depekto sa imong isig katao. Nya ang imo bang makita ang ilang puling ba kanang gamay nga buling nila. Moy atong makita. Pasabot ana matud pa ni Kristo na anay troso ang imong mata. Kana bitang mura kag imong tan-aw mas buutan ka kay niya. Kana bang makakita ka nimo mo assume ka nga doon na kay authority nga mo badlong og mo correct niya. Kana na gani mo atong hunahunaon nga ako mo correct nimo na nakay troso sa imong mata. Pero makakita gani ka sa iyang apan, unya ma-reflect nimo nga ikaw pupariha sad niya, kana nisugod na kagtangtang sa troso sa imong mata. Matud pa ni Jesus, kuhaaos anang troso sa imong mata. Ako bitaw malingaw man ko aning ilang mga kanang naa social media, kaning atong mga kanarong ilabang budget hearing ba. Ibaw ko kasunod sa mo ana, hala sinawayay gyud ang karikunohang mga committee sa budget hearing for certain purpose. Hala atakihon ginilag maayo kadtong hataganan sa budget, sigihan ginilag duki-duki, pero inigbaos pod nga sila nga say pangutanon. Doko dayon naa man say mga apan, pulos man na ay apan, pulos man na ay gitaguan. Muna kami sang mga pari ug musaway sad mininyo, musaway sad mis gobyerno nga naay graft and corruption, pwede sa mi pangutanon pader na amoy accounting system des imong parokya. Masubay ba namo ang tanan ninyong nisud nga kwarta o ang nigawas nga kwarta? Moingon sad mi, wa man mi ana accounting. Unya nga tuga-tuga mamong pangoriksyon na mo diri nga otro man sa imong way klaro. Hiling nga imong tupad. Yung nadi ka kusog mamadlong sa imong anak. Kano ba? Nadi ka kusog mamadlong. Pamalandungan nato. Kanang inigbadlong nimo sa imong anak or sa imong bana o sa imong asawa. Pamalandungi kuno. Kanang imong nakita niya nakunuhay, depikto niya, wa ka na diha nimo. Kanang moingon ka, palahubog ka.
palahubog ka. Ikaw, unsa man sad ka? Okay. Unsa may nakahubog sa imong bana? Ang bino. Nganong nahubog man siya? Ganahan man siyang moinom. Nganong moinoman? Naaman sa siya mga barkada. Ikaw, masig maritis po kay ka. Nahubog sa kanang sigig panglibak, nahubog sa kanang sigig pangyaw-yaw, nahubog sa ka, kay kanang hubog, o manay klaro. Ikaw, sa kay klaro. Ang imo sang binuhatan, mura sag hubog. Mag-usab-usab imong desisyon. Ana, huwag nang hubog, hasta gani linaktan subog, mag-usab-usab, abanti usa, atras duha. Nya, barag na mas kilid, barag na mas pikas, kamang naman, suka naman, inom naman. Way klaro ba? Usik-usik lang. Nya, ang imong kinabuhi, di sa kamurag hubog, nga way klaro. Karon buutan kay ka, ikaugma, o ikataod-tauran, magyaw-yaw na ka. In short, matod pa ni Kristo katong kausa nga ang babae batuo na unta kay nasakpan nga nanapaw, ang gisulti ni Kristo, kinsa ninyo ang wa gyud makasala, ang wa gyud sala, maoy paunahag hapak niya og bato. Nang lakaw ang mga tao kay pulos man sila na ay sala. Na ako'y nadunggang istorya, doon ako no'y tao nga man of wisdom, giduol sa usa ka inahan nga nagdaas iyang anak kay tungod na adik ang iyang anak sa chocolate. Pag abot na dito, tabangi in taon mi ani sir, tambagin ning akong anak kay well known magitong tawhana nga may kay mo tambag, mausab yun ang tao ba, mausab unta ning batasan sa kong anak, sigihan ko na niglatos ako pa ning yaw-yawan, di gyud mohonong mangawat pa chocolate kay iya. Ingon dahil itong kunong man of wisdom, uli sa mos inyo niya after 2 weeks balik mo dire. Tuod man ang uli sila, pag human sa 2 weeks balik sila. Diyan na, sir, kung anak wag yun mausab, sige lang niya pog chocolate. Sige akong istoryahon, istorya sila dito. Pag human ko no ato, din agyod mukaon og chocolate ang iyang anak. Ingon dayon ang inahan, gisekreto niya adto ba pag human few days iyang gibalik siyan lang usa, sir, giunsa man nimo pagsulting akong anak nga di naman gyud mukaog chocolate. Ingon din siya, kadtong duha ka semana nga gipabalik ta mo, wa ko nitambag ato kay ako otro sa kong adik kay chocolate. So gikas paglakaw ninyo hangtod karong nibalik atong nibalik mo, wan adyo ko ni kaog chocolate. Akong nasinati unsa di ang struggle kung ako naning biyaan ang chocolate, ug ako sang nakita unsaon ako pagbiya ang pagkaon og chocolate. Mautoy akong gisultis imong anak. Niyang imong anak kakita man nga kaya di nako, ningon siya, I challenge myself, sundon tika kay nakapugong magani kang tiguang naka, ako pa bang batanon pa. Ana no, isuway ninyo ing na imong bana ayaw nagpangabit, ana nya unsa may una nimong buhaton, higugmaa sa siya nga way kondisyon. Kay kanang imong bana or imong asawa nangabit na tungod kay di na siya ganahang mohigugma nimo nga way kondisyon. Nya naaman siya kondisyon siyang paghigugma nimo, mo nang tuwa siya nangita sa laing babae or laing laki sa kadtong kuwang nga naa nimo nga iyang gipangita diha nimo. Pero ikaw mismo asawa, ikaw bana, mahigugma na kas imong bana nga way kondisyon, for sure dako kay kag ikahatag niya nga giya aron siya mahigugma sa nimo nga way kondisyon. Ako sige kog ingon ninyo, pamalit mo og slot. Ako sad mismo sige sa kog palit og slot. Ka-feel ko kana bitang mo palit ko og slot, nya minus na kay kong kwarta, di pa koy daghan kay gastuhanan. Nya ako gyung ang kaning akong gamayng income sa akong stipend, ako gyung ipalit og slot. Nya hurot dayon akong kwarta, maka-feel ko kana ding mahurot atong kwarta tungod kay gitabang nato sa uban, naa di ay kalinaw, kalipay ug katagbawan nga atong bation. Una sugod atong June 2020 hangtod karon,
kada semana gyud ko mopalit og slot. Mo nang sige kog hatag ninyo og imbitasyon, pamalit mog slot. Ako labing minus ginang napo ka slots, ngadtos 20 ka slots kada semana. Depende lang sa atong gibaligyang slots. So good atong June 2020. Kaya nga naman, nindot kay atong bation. Munang kamong wapa kapalit, testingin ninyong pamalit. Di ba, makaingon gid mo, ayaw mo anang palit na sobra sa inyong kwarta. Di man na. Kanang sobra, mo na imong ihatag. Ako nakasuway sa kong nagpakauwaw ko hangtod karon siging baligyag slot para itukod og simbahan, itabang og mga simbahan, itukod og mga balay, ipakaon aning mga way gikaon, ipa-hospital, ibayad aning mga lungon, ipa-eskwela aning mga estudyante nga interesadong mo eskwela pero way ikabayad. Ako maoy nagsigirog pakauwaw ana. Nindot itong bation kana bitang magpakauwaw ta alang sa kaayuhan sa atong isig katao. Nya kini ra bang akong gipa-eskwela, di na gid mo tagad nako, ini-graduate na kasagaran. Di na kahinomdom nako. Sobra na guna 400 kabuk akong napag-graduate college sa ako lang pagkapari. Wa na kayo mo tagad may lag kaabot og wa gi kaabot og napo kabuok ang magsige pag-communicate nako. Mawa lang murag aso. Kani akong gipatukurag balay, daghan man ni kay sila, sobra naman tingali ni mga 150. Ang ato lang din 90 pa to itong natukuran, pero sa akong pagkapari, perti na daghana akong gipahimuag balay Pero unayon pa kog libak usahay. Sila pa mo musupak sa akong isulti, moingon ko ayaw mo pagpuyo-puyo, magpuyo-puyo, ayaw mo pagsugal, magsugal, ayaw mo pag-inom, mag-inom, pakit-on pa ko. Pero sige lang, dunay nagpahipi nga nindot kayong pagbati kana bang makaluha na ta tungod sa atong pagtabang. Nindot kay atong bation, labi dagdag sige silang smile nya ikaw nagluha, nindot day kay na kana bang the joy after your pain. Gikan nas Ginoo. Matod pa niya, this is the joy that the world cannot give. Manindog na ta.